May muntag mga kaigsunan. Dinhi sa atong pag-sharing nung about sa Santissima Trinidad. Kay mura man ugi paka sad-an si Bradsuk nga naghimo nga nagsubay sa doktrina ba. Nya kini mga pare nga gustong musikat mao ni atong isyuhon. O gani, huwag ako pa'y obispo aning nagabasa aning yang sa kini ang social media. Angay ni si Padre Darwin Gitgano isuspenso. Labi na kay exorcism na iyang kuan, labi na ni Subo. Angay na siya ibaan din sa Cebu sa iyang mga teaching. Kanang exorcism kay supak man na, wala ba siya mga permit din sa Subispo Sugbo. Gisuhulan naman na siya pagkanhidin niya mga lecture. Mao na ipabaan siya sa obispo, labi na diha si Ubit Ois Tagbilaran. O nga mga kuan din ha. Angay ni si Padre Darwin Gitgano isuspenso siyang pagkapare. Ngano man ang iyang maestro iya manggi bugal-bugalan. Unsa kung bugal-bugalan, ingon siya nga si Soko no obispong gamay o magisterium nga gamay o Santo Papa ang gamay. Di ba na usa naka bugal-bugal sa imong pagka pare ngadto ni Bradsuk sir o padre. Di lang ko magbugal-bugal po nimo kay ikaw bugal-bugalon ra ba kayo. Sulte lang unos tinuod, basig katanaw ka na kung live ron. Ang iba ng imuhang paghatag og mga seminar sa nakalalaing parokya nga moadto ka sa obispo kay dako magagsala imbes kay ikaw mo pahiusa mahipaluna safety wa magagugubog basag Bible god. Pagbasa ko sa Bible sa Mateo 18:17 kung dunay mga kagubot dad-a nga to simbahan arong imong tudluan ayaw atakihas personal sa Bradsuk sa imong social media. Abi no padre, nakabig ba ako tungod aning Sok 1986? Hantod karon wa may magbuwag ni Sok Fernandez. Ang imo lang sulti labugas tinarong ayaw pag inganog di mao bitaw kay nasuhito ba sa kuaning Bradsuk. Ug batasan gani siya sa social media wa man siya magdagmangan sa mga pare. Nga dagham jud ning pare na involved aning gaday literal. Ang atong gikasingwaan doktrina man. Ayaw ging nangawa may katungod nga musultig mo sultis pagtulon ang simbahan kay binunyagan mi. Wa ka kay bawa na. Pare man ka nag-eskwela man ka seminaryo mabulo. Nangutan na bi ako si mong professor dire. Unsa mang abilidad dining Darwin Gitgano padre nga ikaw may professor ani. Pangutan na kinsay mong professor dinhi sa Cebu. Di ba? Ikaw wa pa kay award gani si mong obispo sa imong parokya. Pero si Sok Fernandez gawas nga naa siya award international kanang Papal Award gikan sa Vaticano netong Disyembre 14 milabay tuig siya mihular didto ko gitagaan na ni kunyag ticket aron ko mo apil sa panihapon. Nya gawas ba na padre? Ano ba pagpangil sulti o ngilad nga mauna? Kaya ako supak yung gusto mong isulti. Ako mo ko edukar, mo ko eskwela. Pero pag nga binunyagan ko, nya ni aning social media maguguwa nagbuhig istorya. Namo din inya mong gi-warning ang mga tao ni Cebu. Ayaw may hadlo ka padre oy. Wa ba may malisang nimo? Kasi kituo kag nalisang nimo. Wa, malisang mi. Wa man ko musupak nimo. Pero nga ako gyang supakan nimo, ikaw himo kag istoryang dili maayo alang kanamo. Ayaw ana padre. Bato ni ang imong likadisa pare man ka. Ikaw untay mo hiusa aning na kaguliyang nga pagtulunan kagahapon nga adlaw didto sa Butuan City nagdebate nga nito gaunay mga sipli dito tungod anang guide literal. Ako kang sultihan padre. Ni anay manual ni Ramon Kitamundok. Ako ipakita nimo basig kaingon ka nga nagsulti kog binuang sad ba. Kining manual giaprubahan ni Board of Governor. Tanawa padre. Kakita ka na kana usa ka Dios nya tulo ka circle na ay gitawag dihag amahan ang ibabaw unya ang anak ug ang Espiritu Santo. So gibo ng literalon pagsabot si Ramon mismo naunay siya nihang librong manual.
Nga naman, gipatay man niya ang Diyos. Nga di man mamatay, kag imong patyon ang Diyos niya na, Padre, literal, ang namatay ana, Trinity, ang namatay. Wa man ko mag-eskwela, Padre. Basig gusto kang musikat, ako po magpasikat, huwag pa na di mo. Dili ni personalan, Padre, ha? Why personalan? Kaya ngayon mag-asa imong sulti nga, ang tao makuha ra siyang baba. Ikaw, makuha kasi mong baba, Padre. Oh, di ba? Makuha ra po kasi mong baba sa imong gipanulti. Wala ko kagwanta sa imong gipanulti, Padre. Namo din ni Cebu mga sipdi. Dinhi magsugod ang sipdi Cebu, dapat mo luhod mong amin mo. Luhod mga dinhing obispo na Mos Cardinal Vidal. Ni Sok Fernandez, ni amin ba, ni Saludo ba. O gikan atong 1994, unyagi pahunong tong Cardinal Vidal ang isyo pag 1997. Kay bao magana nya ang imong gibasa kadto mang gibasa ni Sok nga okay, suwat ni Ramon nga ikaduha na. Kanong unang gibasa mo ti basaha. Kaya matong ipunan niya yan naman gisumpayan tog laing liter. Ano ba? Kaya ron di bias. Bias magana laban kasi mo ang nasyonal nya irihis mo. Wa bay may katungo dahil pagsulti nga ako binunyagan man. Sa imong ipanulti mura kag wa bay bunyagi sab. Inom sa ko kape. Unya gawas pa niya na niya po din sa topic nga ang pagkadiyos ni Kristo. Ako kay ipakita ang pagkadiyos ni Kristo na nausap ko bubalik og hisgot adto. Ang pagkadiyos ni Kristo. Oh, na ang title sa manual. Ako pati patanahon sa maong libro. Oh, manual. Oh, Bible the Catholic Apologetic Course Manual. Tanawa na, Padre. Kini mismo, more mo sungag na ang guide literal ninyo nga kunuha i-aprobahan sa CBCP. Angay man nimo ipasuspenso sa CBCP kamo mga pare nga may suporta ana. Kay nganong patyon niyo ang Dios nga tinubdas kinabuhi. Basa sad mo Bible oy. Unya, ato ni tan-awon kay basig kaingon kang wa. Enumerate na to niya akong akong masahon ri ba. Niya sa maong manual ang explanation na ni sa ika-4 page 29 nya number 4 nagingon din ang pagkatao ni Kristo namatay 1 Pedro 3:18. Klaro pa rin tanawa nya sunod ang pagkadiyos dili mamatay San Juan 11:25 o kini pong San Juan 12:34 o Hebrewanon 13:8 nga si Kristo karon kagahapon ug karon ug sa moabot mao gihapon nya imong patyon. Naunsa man ang imong pagtuo sa seminaryo nagpiyong ka natuog ka unsa day kang manual ni Ramon giaprobahan na mo ni sa BOG Board of Governors membro ko sa gobernador sa una. So mo na mga igsoon mo nga tarunga po pag-istorya pa rin ayaw bugal-bugal si Brad Sok Fernandez. Kay bahin mo ba yung pag-cancel na ko ng imong pagkapare? Basig wa ko'y grado. Ayaw pag-abuso si imong pagkapare, oy. Ano man, imo mag-abusahan si Sok Fernandez. Ninsulti mga ngila, tanawa yung live gahapon, gabi dito sa DYHP. Naghilabot ba siya ninyo, personal bangungan? Wa. Nga ikaw, personal ka kayo, nagabati yung si mong YouTube. Nagsanina kag sutan ng puti. Ay daw, lagong mo kag kalag. So mo na, tanaw din na akong YouTube. Makita magani. Oh, naanas manual. Kinsa naghimo aning manual si Ramon, gipaprubahan ang Father Lucas Inok. Naipirma ang Father Lucas, ako ka patanawon. Sa pirma ang Father Lucas Inok Kaya arong maabot ni sa CBCP, arong kang masuspenso kasi mong pagkapari. Og di amang na espasyo na nagyod na litok din ang unsa man manual og nalitok ang ni Brad Sok Fernandez ni ana ug uban pa naipirma din ni Padre Lucas tingali o dia naip ka Padre Lucas ngan sayang minsay Director of Cebu Archdiocese Bible Apostolate nani dire tanawa ako idool Padre Lucas Inok na sa ato pa giunay ra po niya ang iyang manual ug atake ni Ramon
kita mundok niya ng God died is yung anong ipatuo mo yun yung mamatay ang Diyos literal. Nga ang Diyos, di wa may kamatayon. Matol pa ni Atty. Bacalso. Sa among programa, kay nagkuyog may 15 katuig sa DYRF. Di na siya pag-unsa. May ingon siya nga, baysigwa eskwelahe, kining God di mamatay. Bisan nigwa eskwela, ang tao magatuo nga ang Diyos way kamatayon. Nya ikaw manudlo ka ang Diyos matay literal? Di ba? Tanawa ko gisulti ni Kristo sa suwat ni San Juan kapitulo 4 bersikulo 24 nga ang Diyos espiritu nya patyo nimong espiritu diha ni Kristo nga mo may naggunit sa iyang kalag, mo may nagbanhaw niya. Tanawa gud usa mabasa nga si Kristo may naghupot kanang pangingon niya San Juan 10:18. Namo ko'y Bible padre. Basing nagtuo ka nga ko'y Bible. Nagyaw-yaw lang ko. Ako nasibot lang ko pagtubag anang isyuha. Kaya nagkabasa ko gahapon sa naminaw ko sa mong YouTube, wa jud ko kaayon. Nga na, wa man kumatake nimo personaling pare. Pero ako pa'y ubispo nimo nga si Ubit Oy des Tagbilaran, ispasuspenso ta ka. Nga naman, ikaw ang tatoy mangu sa pagkahiusa nining nagkabangi. Nga God died, literal issue. Ikaw magpare makaka. Nga ano nga makaanay mangu sa paghusay nga nagkagubot ni. O gani, dito butuan. Ang taga-butuan, di dyan magkadawat nga ang Diyos mamatay literal. So muna akong sulti ni mo, wabang ko magdaot ni mong pare ka. Pero ang ako lang, issue for issue lang ta, padre. Importante kayo ni nga mahibawan is katawhan nga kanang inyong paglaban nila gramon sa ilang panudlo nga ang Diyos namatay, nagsugod ba na nitong 1997? Kumbensyon sa Tagum, Davao City, si Ramon akong itudluag motor. Ug akong giingnan nga idagan imong motor didto. Ngadto sa Davao nya didto natakdan man siya pagbalik. Mao na mga igsoon. Ayaw miing na dinhi sa Cebu nga wa may otorite gobispo. Ikaw nga ni nagmisa magad dinhi mga otorite. Wa magamananghid dinhi. Dapat ipasuspenso, ipa-cancel lang imo ipabaan ka dinhi Cebu. Sa Mindanao, ipabaan ka subang mga lugar nga diin ka magmisa-misa ka na imong exorcism nga wa man ka ma-exorcise mismo. Pag exorcise sa personal nimo padre, gawa ka ma-exorcise. Giyawaan ka. Unsa magoy imong personal nga naglagot kang so kung wa ka tagaig taytay. Di ba? Wa ko mag-emosyon padre. Wa ko mailheng ni simbo sa wa ko mailheng sa FD ko. Pero sultihan talang ka. Ayaw atakiya sa Fernandez nang imong giingon nga obispong gamay, magisteryong nga gamay, ug papa nga gamay. Nga nakahibaw ba ako mo pa rin nanawag ka, angat sa kumbensyon dito sa Biliran Leyte. Tupad ko ni Bradshaw Fernandez ha? Tupad ko. Nanawag ka dito mi sisistiin sudad to. Ayaw po pag-ingon ana ni Bradshaw Padre kay ikaw man time usay kay matod nimo authority mga ka. Sa CBCP, magyun ang iyong katekism. Namagoy katekism o doktrina ang magsugod sa Pilipinas, di ba sa Batikano na? Ayaw ko, iluritiya padre, bisig ko iskuila. Nga naman, sobra nang imo ka panatik ka padre. Nagsalig ka nga na kay CBCP, nagsalig ka may ubispo. Ug ako ba'y ubispo das Tagbilaran, nga si Padre Oy, o Bishop Oy. Ipa-cancel na ko ang imo pagkapare. Nga naman, pagdebate ni mong Sok Fernandez, gikopya mangani nimo ang mga baruganan o gistan ni Bradshaw agin sa iglesia ni Manalo. Wa ka kaybawa na padre. Ang imong tanang lingwahe nga gigamit, mao po na gigamit ni Sok Fernandez pag-atubang niya to. Di ba baruganan man sa iglesia ni Kristo nga ang Diyos sa mga Katoliko namatay? Kadaghanan mo na tubagas, DYRF ko niya to. Nga ang Diyos way kamatayon niya, nanalipod niya na kay ang Diyos namatay niya, ikaw noon, pare ka magpasiugda kag namatay ang Diyos. Ni anas manual ni Ramon. Nang manual, giya parubahan na mo ni. Sa mana? Biblical Theology and Apologetic Course Manual. Nya gawas pa, kanang iyong pag-ingon na matay ang Diyos na ako'y laing ebidensya. Kining lungsuranon. Lungsuranon na, bagong lungsuranon, ebidensya ni. Dili ni kang Bradshaw. Kaya may yung kang naghimuhimo na nasok, wow eh. Nagsubay, doktrina na si Bradshaw.
Di man pareha nimo, ang eskwela ka seminaryo wa ka kapasar. Tarong nga po. Di man napag-atake nimo kay nangutana ko sa imong professor Roy. Unsa man ni barugana naning, unsa man ni sa seminaryo si Darwin Gitgano. Unsa may abilidad ana. Niingon imong professor hilom pagas hilom. Nya karon ka magpasiatab ka nga mantigo ka, nya ang imong maestro si Sok Fernandez imong giatake. Nya ni sa lugsuranon pahina 10. Nagunsa may giingon ani, usa ni ka kulom sa usa ka pare nga si Father John Juna Urat. Unsa may ang giingon dere? Atong basahon. The Trinity, divine person, is only one God. Nang imong patyo ng God, patay ang Trinity. Di ba, Padre? Nag-eskwela mga seminaryo, di ba? Kasabot juga na nga wala may doktrina sa simbahang Katoliko nga nagtudlo nga why explanation. Ikaw gamit man kanang gigamit ni Ramon kanang Trinto. Ang Trinto mismo sa iyang libro hudta sagbasa Padre oy ayo pagbasa-basa ng pilar ka buok. Hudtag basa Padre ang Trinto. Kay diya sa Trinto rapod naghisgot nga si Christ namatay in the human nature. Ang iyang namatay ang iyang pagkatao. Wa ka kasabot Padre anang Trinto. Hinunot man ka na Ramon nga otro man ang kasabot, engineer man na. Iya mga ipanrehos Kristus building ay ang bungkagon niya patukurog balik. Gigamit ba yan ni Kristo? Asa mabasa? Nana sa San Juan 2:19 at 21. Unsay gingon Kristo? Gubaan ning akong templo kay turo ka adlaw ako ning babangonon. Unya ingon ka ga literal patio ng Dios literal. Kay mao man ang imong masakop. Imo masakop. God namatay man ang masakop nimo. Oh, sige na maglantugay nga Mindanao. Nagsige maglantugay. Nga naman, ikaw unta kay pare ka, magkig-usa unta ka. Mangutana unta ka. Magkonsulta ka. Di ba Bradsok? International advisor. Wa ka kay bao dahil sa kasaysayan na ng Bradsok Padre. Magpadre lang ko kay namo ko'y kauban wa magpare nimo. Pero ako tahog ko di mo Padre. Ako issue for issue personal kanimo. Pero YouTube ni. O kining yung social media ni. Nga naman, aron na mahibawan dito sa Vatikano, kaya ron di na mo mangumpisal din sa Pilipinas, adto mo sa Vatikano, kung masakpan ang inyong irihis. Nga nung patyo niyo Diyos, nga di man mamatay. Tanawa ko ning suwat din hini Ramon. Unsa may ang giingon din ato ning basahon tingali, kaya aron ning mahibawan na to. Ug unsa ning maong mapanudlo ni Ramon. Batok sa Diyos. Nga naman, iyang patyon nga sa titiwa, tanawa, ang statement sa iyang ika-24 kolom sa Santissima Trinidad nga tapik. Unsa may gayon? Usa ka Diyos, usa sa pagka-Diyos, tulo ka persona. Unsay persona? Kinaiya naka pamao sa usa ka butang. Persona nga dunay sa lubutan ug kabubuton. Mao na ang panudlo. Si Ramon mismo mao may ning atake sa iyang manual wa siya malipong ana. Basig ni sobrahan na iyang gusto siyang makapailag mayong laki siyang sipde. Lantugi bali sipde Padre. Dapat ikay mausa kay pare man ka. Ayaw pag lingaw-lingaw namong mga sipde dinhi sa Cebu. Mao bitaw mihimbuwag man ninyong national kay rehis mo. Mayo mamong authority mo sa CBCP ka kanang inyong kwan inyo malamang giilat tong mga pare gubispo ipapirma tungod kay naka Pangwan Mas Ramon giimo niya ang kwarta sapi ana malaglag sa siyang kwarta di ba madre unsa man na usa ka Dios Amahan Anak ug Espiritu Santo. Tanawa akong basahon jud ning maong sitwasyon. Ano makasabot ka ba? Nagpaminaw ni mo na akong YouTube. Kay di ka maminaw, angay ka mangutana. Gawas ba na, naas fundamentals o Katolik dugma, ingo matong taga-urok. May katungod ba kuno ko? Sa pag-interpret niya ng Katolik dugma, page 36.
naapalis doon ako, may balikason. Kat-all maganda dito sa social media. Iyon na, may balikason. Nga naman, di na maoy. Nga naman, usawa mo na ni pagkabat, patyo ni mo ang Diyos. Nga di mo na matay. Dapat ibaan ka sa pagpamisa, magmisa din sa kuan ka na manudlo ka na imong katikis sa na imong panudlo. Exorcism kay wa ka ba exorcist pare. Ano ba? Wa ko magbugal-bugal nimo kay pare maka. Tahod ko respeto ko nimo. Pero ayaw lang sa hudta ang among respeto nimo pare. Darwin Gitgano ug ako pay obispo din na sa Ubit oy das Tagbilaran. Ispa suspenso na ka. Karong mamalandong kag maayo, nini mong gibuhat. Nga di ba na maoy? So, kana bang tanawa ko nas Bradjok ug mamersonal ba? Di ba na yung personal sa Bradjok sila yung tinuhan niya kita na nung Katoliko. Mura mahinumig imo ming gidaog-daog ni simo patre. Respeto mo sa taga-Sugbuanon. Ay pag binulanon. Ani ba ka Cebu ka imbitaron ka? Tabang man ko gingon nga si Father Gitgano imbitara. Unya karon kay imo mangiatake sa Bradjok. Imo may nung gipakawawan social media nga obispong gamay sa magisterium mga gamay. Ayaw pa na imong live diya sa imong Facebook. Kaya mahibaw ka, basahag balik. Kanay mo ha. Ako, intoyo lang ko ani padre, aron musikat sa ko para nimo ba? Gusto kag musikat? Gusto sa ko musikat padre. O pasikat tay magaling ta. Pare ka ako di. Wa ba ni ko ilhin din sa musilingan? Oh, kay nga naman, wa ko magbaton na napaghambugiro, padre. Nagpaubos ko sa kong kaugalingon. Pareha sa imong giingon nga makuha ra ang tao sa iyang baba nga kaugalingong paon. O ikaw padre nakuha ka. Imong baba nagsulti, obispo ka, o pare ka. Nya imong ginganas Bradjok, obispong gamay, obispong sana magisterium nga gamay. Nya wa may authority. Diha sa bisipe kamo otoritado mo si bisipe. Suspenso ka dito si bisipe, mahibaw sila na akong gisulti. Ikaw mo tabang unta na mo paghiusa. Nanuman na sa Bible. Wa ka kabasa sa pinadayan. Kapitulo 5 versikulo 10 nga nag-ingon nga ang pare gitukod sa Ginoo arong mahimong gingharian sa pare. Nya unsa magapagaparian nga gawas magas gingharian sa mga pare. Wa man niya mag-ingon na sabi Gunso ila nga mo nagpasiudan ang Ramon. Gidami Taoist Temple, di man jud ko kalimutan na. Gidaming Ramon sa Taoist Temple, kauban ako si Efren o si Father Abe. Nangaon may gwapong restaurant, pagahuman, nanakay me, gitunulan si Ramon og librong 20. Di agos bronset ha. Nagsakay ato, di man na yung pag binuang. Nagsakay ko sa bronset ni Ramon, si Ramon may nag-drive, si Padre Abe o si Efren res akong luyo. Ugon niya, gitunulan siya sa Trento nga naang pahina gibasa ngayon nga ang Diyos namatay literal. Di yung ko nga, di man na maong literal. Naama ko dre uban pa nga kuan din he libro, pero naama gus ilawom kanang Manual of Catholic Faith pahina 75. Nag-ingon din ha, God died, wa mo ko school ha. God died nature. God died in the human nature. Mo na gisulti, mo na gibalik-balik ni Bradjok. God died in the human nature. Nya gi-explain nga ang Dios why kamatayon God cannot die. Nya wa mo ko kay eskwela, wa mo ko in English. Nya nag-ingon dito nga ang pagkatao ni Kristo mo nga kita Katoliko unta maghuyoy unta ta. Dinhi kay nagbangi man atong i-resolve unta nganong din madamay, pero para nako mas maayo mangyudsad kay kamo nasyonal man mo, kami mga taga Cebu mami lokal, pero din amo sang labanan ang among katungod kung kami bugal-bugalan mi ninyo taga nasyonal kanagsalig mong naamoy suwak pirma ni Bishop Palma naamoy ako diresat amo din sa Cebu naasab. Huwag ka mo gitagaan mo authority ni Palma. Kami po, gadi, gipatik man ito sulungsuranon. Wa, siguro na ko rin hipos din kaya kung itaguan. Nga kining, to the all press, as Diocese of Cebu, excellent and reverend.
Monsignor, Missionary, Reverend Father Jude Judas says, nga Judas 3, Judas Kapitulo 1, versikulo 3. Kaya ito ni basahon kuno sa Cebuanong language, bit. Unsa may gisultian it. Nana sa authority ni Bishop Palma, ikaw yan kung kang na-authority ni mo sa CBCP. Pero, naghimo-himo ra kag imo. Nunot ni Ramon. Angay kay ipakancel nga na imo pagkapare dito si BCP. Di nakapare kikang karon. Nga naman, nagsulti man ka, imbes kay mo pataliwa ka nining kaguliyang. Ako ba sulbion ni mong aminaw ba ako si mong pagtawag ni Sok? Ni Brad Sok tupad may dito misisitiin. Nga itong angat sa biliran, ngayon ka nga magkuyog ta Brad Sok at tos biliran. Kita magpanon nya, ngayon walang mutubag si Brad Sok. Nimo nga, hihisgot lang Brad Sok, ngayon ka nga awa man na aprubahin Palma nga gadayad literal. Di ba nga nakar kabati yung gusto pa ni Sok ha? Kung sa may comment ni Brad Sok. Naminaw siya, nag-istorya lang siya. So ato ni basahon ning kuan kay mo man kang Bishop Palma man nga gi-authorize dire. Unsa ni? Ato sa tanaw ni ukayon taning Bible. Di ta magdali kay wa man ta magdali ani. Dinis Judas. Nya usar mga kapitulo ning Judas baya. Kapitulo 1 man. So ato ning basahon. Nya 3 ningon na mga minahal kong mga higala. Di pa ning kamutan ko ang pagsulat kaninyo may tungod sa kaluwasan nga managsama natong maangkon apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako dayon aron sa pag-auhag kaninyo sa pagpadayon sa paghalad o paglaban sa atong pagtuo nga makahiusa ug alang sa tanang panahon nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao man ang pasiuna suwat sa atong Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma. Gani gibadlong naman mo nga hunong na mo anang gadayad isyo. Kay muhunong pong taga Cebu. Unya imo mangiatake Sok Fernandez nga imong maestro. Pagbaton sa likadisa padre. Anang namay laing sinultihan ng likadisa. Magbatasan sa padre ba? Kay daga nagtanaw ng social media nimo. Nagtuo kang musikat kanya na. Basa na yung pagsikat, wala paghagba. Kuya ro ba ning mahuog padre kay dugay kang kabangon. O basuspenso ka daron sa obispo sa Bohol. Kuya kayo na. Mga paghinahinay lang sa padre. Paghimog statement kay why Save this Pilipinas kuha kay Socrates Fernandez may palambo ni ana ako nagasaksi ko ana. Prenda man ning relo kay maadtos Mindanao kay magwali. So yung na ba? Kana bang yano bitaw nga atong pagbaton sa dana? Ngano man dili man ta personal nimo ang ato din ha nga isyu mao ang tinuod mo na ang ato lang isyu puro isyu lang ba i-explicar nimo ayaw ing nang daoto nimo taga Cebu kay nasyonal magkaka-CFD nya pare pagyug ka ikaw untay mo alalay miusa na to dinhe nining nagkasumpake nga baruganan sa simbahan ako magumailhe din sa Cebu ngani. Wa ba bugubag pagka-aron no narumailan ko? Ugo niya ako kang pasipadaan kay pare ka. Wala. Ako ni simpatiya lang ko sa imong gipanulti da sa YouTube, sa Facebook. Respetuhin pud mi taga Cebu padre. Labi na si Sok Fernandez. Wala ka kahibawan ng Sok Fernandez. Nga naman ay world history. The ASEAN, the best, first of the better. Socrates Fernandez, Talisay, Cebu. World history na padre. Basi ko ka hibaw ana. Ako lang ka pahibawon.
Kanang imong tanan gi katunan sa debate ni Bradshaw sa imong pag-debate na sa laing tinuhan, gikan man Sok Fernandez, wa magay imo. Nya mao nang di na magamutaho di Bradshaw, tahura pus Bradshaw koy. Ngano gawas pa nang imong tawron sa Bradshaw, opisyal sa gobyerno na sa Bradshaw. Advisor na siya sa Talisay City. Dagan man Talisay nga mo imbitar nimo nya karon mo wala iba na ka din na kanhi pa misahon Cebu di na kapatudluon ang imuhang kanang sayngana na exorcism nimo kay ikaw mismo magka mag-exorcise kana ba gani giimbitar mo ni Atty. Bacalso dahil sa programa ngano mamutambong dapat hintambong mo arong mahibaw mo sa unsay baruganan namong safety sa Cebu. Tiguang naman sa Atty. Bacalso, mingon siya, Dong, kanang gadayad issue ba nya ang safety mo naghimo na di na sila safety. Tanawa sa YouTube. Tanawa YouTube padre git Darwin git kano tanawa sa YouTube. Ang kang Atty. Bacalso nga gisulti. Dili ka safety. Ngano man nanudlo ka girihis. Sa pagka safety nimo ang safety manalipod sa doktrina simbahan. Dili lang guys pagtuo. Hastas doktrina simbahan. Bisa pagkatoliko, ubispog pare ka. Magkaabot ta. Atong i-explain ang tinuod. Takot ba ko nimo? Naman nas maghukom. 18-19. Pero, sobra na po ng imuhang pasipala na mga Cebuano ba? Ang uban na mo mga kauban, di man sila mutingog. Kaya ba Adam, nagpuhos na sila og mga topic. Nga nun, ikita naman yung naunsa naman taon tao eh. Ako, nitingog ko, nga naman wa makumailhe. Kaya kini nga akong pagpaila, nini, gibasin ako sa pagpanudlo sa simbahan. Ingo man itong taga-urmok. Unsa ko noy akong authority paghubad sa Trento o kanang kuwan kanang fundamental sa Katolik dogma. Kung naminaw tong taga-urmok ako kang ingnon brad. Ikaw sa dun sa may mong katungod paghubad anang Council of Trent nga ang Dios namatay literal. Tanawa ko ng mga suwat sa mga church fathers. Thomas Aquinas, samot ta San Agustin. Si San Agustin nga ni naglibog balik unsay sa Santisima Trinidad. Nya ikaw sa yunon ra nimong namatay ang Trinidad. Nga naman wa ka kahibaw padre kung patyo nimo ang Dios literal, ang Trinity, ang Trinidad mo ay namatay. Nya tanawa sa Job. Sa Job kapitulo 34 bersikulo 13 o 14 ngadto 15. Dias King James version og kani mayong balitang revised murag di kayo ugdang. Unsa may giingon din na kung mamatay ang Dios literal, mamatay sab ang tanang tao sa kalibutan. Ngani ang lawas ay namatay ni Kristo ni Paong maning adlaw. Ako lang kulba nimo padre ba kay pare ka ba pawali-wali ka ana nya mismo ka wa kay pagtuo mismo. Ikaw tuo niya ng panudlo. Hingbarog raman me sa baruganan sa simbahan. Mayong ka nga gibarugan na mo ang CBCP. Excuse me padre, wa ka kahibaw? Gibarog me sa baruganan sa simbahan Katoliko, Universal Catholic Church. Ang tanang simbahan sa tibuok kalibutan nanudlo nga ang Dios dili mamatay litra por litra. Ngano man ang Dios Espiritu? Nana San Juan 4:24. Kadto akong gibasa ganihang manual ni Brad Ramon Kitamundok. Siya rin naunay mu sa iyang naong. Ug baksir pa giunay nagsumbag niya iyang dagway. Ano man wa man mairis ang manual oy na man sa mayon mo ba mairis na sa Google oy. Ano man ako na-advise ni Ramon. May butang nas Google ang manual sa Catholic Faith Defender. Nya gibutang na dito basa, di ba siya naigog tambaro sa iyang naong. Miingon ba ni Spadring higugmaon akong kaaway. Higug mas kaaway nga mo may bugal-bugalan may taga Cebu dere. Ayaw bugal-bugal sa taga Cebu padre.
Respetuhin mi. Kaya na mo respeto sabihin mo. Ayaw, mura mahinuga og lahi na ang imong padulong katao. Di bitaw mi pare, pero hibawi nga ang sipde, tinukod ka na og mga sibilyan. Nya ikaw pare ka, dapat ikaw mo hatag ana og kana bang pagtulunan sakto bitaw. Advisor Sok Fernandez yung maminaw unta ka. Di mo ka maminaw, dapat imo nang paminawon ug unya imo nang sabton sab. Kay di man na personal si Brad Sok nanudlo sa iya pagkasya nga mayong kag obispo. Bugal-bugal man na imong Brad Sok oy. Naminaw ba may daghan ba yaring charismatic mo imbitar nimo. Na minmuro kus charismatic resibo. Ako rin mo babagayan nag-imbitar ng pariya kay iris na. Ayaw pag yung nana nga mahimo raman tatamo atubang ta dire. Oh, tanawan ng uban, Pananglitan, San Carlos City. Nagtuo ba nang gada literal wala. Na may comment na ko sa kung text. May comment nga kuan ko no. Di na tamutuan ng Brad Sok kay sayop yung pagpanudlo nga God a human nature cannot die. Ano mo ba to? Anak si membros nasyonal na di mo nakaroon kuno kay nakaibaw na iyan ang Diyos. Lambo tayo may balogan to tayo ng Diyos di mo. Yung sa may taon ni mo kuno na Brad Cherry dapat ang Diyos wa ka kaibaw sa English, ako di ba ko kaibaw sa English. Naigisulti sa English ang ngayon, exist God. Musa may exist, wa pa gani si Kristo mo sada is God. Napoy lang ingon siya nakabati yung komentaryo mingon siya nga patay Kristo na lansa pero ang lansang ang iyang pagamatay sa iyang lawas, ang iyang pagadios way kamatayon kay may naggunit niya tinamban naman grabe daghan tanawa. Salamat brad gihatag nga dili sa din nanao na to pag kuan daghan man siya og pang atake simbahan na taga Cebu. Ayaw lang pud ana padre pagkalma lang sa doy na emosyon masakang pare man ta ka. Ako labaw pa kung may emosyon kadi ko pare wa ko'y naabot. Ni eskwela ko sa katuig seminaryos biblikal. Wa man ko kapasar sa examination. Naman wa mo ko academic. Ang kunon ko mana. Pero ang konsepto ba kay anha ko laing relihiyon sa una. Unom ka relihiyon na kung yapil-apilan usa ng Iglesia ni Cristo. Ug maunay baruganan sa Iglesia ni Cristo nga ang Dios sa mga Katoliko namatay. Naami Dios namatay. Mauna. Naman na sa bara Deuteronomio 23 bara nga ngayon nga ang Diyos dili tao nagbasol ang Diyos kay gibuhatan niya Genesis 6 pero ang ato lang ba kay Katoliko matata ayaw lang po paglagot ni Brad Sok kay nga-explicar mas Brad Sok nga tanawang live ni Brad Sok gabi sa DYHP pupas Brad Sok mag-personal og ngan sa mga pari gani akin sa mga pari Frank Biligas kanang naa as national classmate man mo munang pareha mo baruganan kay classmate man mo kanang sa nga si Padre Lucas Ino kadaid man siya matay mang Diyos po si Patoy naghatag og Trento ni Brad Sok ni Brad Ramon nga nagsakay mi sa sakyan ng Ramon dito mi sa kana ang
ko dito babaw lahog. Itunol mo ito niya, tupad mo kong Ramon. Itunol ang... Ingnan ko Brother Ramon nga, pag hinahinay o basa na Brother Ramon, kay kanang libro ha, baya, nabi ay explikasyon, unsa po'y nahitabo anang God. Unsa nahitabo sa Diyos. Nag-explicar baya po dihas rinto nga nag-ingon nga, God, Dahor. Diha sa usa ka, puan, pisik, niya gikutlo man to nila, gisuwat ko ni Pope the 16. Gisuwat ko dito nga literal gyud nag-ingon nga God died literal. Wa mo ipasabot papa nga kadto ba yan sa tuya tuog debater. Hilig ba tuog apologetic kadto si Pope the 16. Benedict the 16. Ang ipasabot din ha, ang iyang pagkatao, kay dako man ang pagka Diyos, mo na ipasabot. Ako naman itong i-explicar ganiya, nga ang Diyos nga literal, ang Trinity mo ay mamatay. Kay one God raman, na ang ipakita ninyong ang triangle, nagana, Diyos, ang ibabaw, amahan, ang kilid, pikas tang kanto, anak, ang pikas, Espiritu Santo. Pag amatay ni Kristo, namatay ang God, ang Trinity ang namatay. Mo nang heretical yun ang God catechism. Invented na sa mga tao nga kwartahan. Tungod sa kwarta ba? Aron lang sikat. Nya, mo insistir na bagay sila nga naghiwat pa kaya niya na person si Bradsok na man tip nga ang Diyos ang taong mamatay ingiyon sa Bisya Palma nga ang taong mamatay tayong kalag ang Diyos pag ang tag-iyas kalag yan naman nato ang panudlo ni Bishop Palma. Wa man na magpasabot nga kanang pagka mauna diha. Ako lang di lang sa inyo sa pagkaroon ingnon ba. Ang ako lang sa sintipatiya lang ko ingon nga taga Cebu. Nya kani ako mga kauban din hindi kang muali mahadlok mo litok mention ni ana. Ag musikat ako sad mo pasikat sa ko. Aron musik akong dugangan ang social media nga pag grabe man ang inawi. Kana ba? Personalan naman na. Sing pa na built to built naman na matur pa. Kanya ato god, anong lo ang tiya ng Iglesia Katolika, kapunungan ng ordinaryong tao. Dini sa pagkadiyos ni Kristo ato ni basahon. Ang Santa Iglesia nagtudlo sa manual ni Ramon ha. Nga si Kristo maway kaduhang persona sa Santissima Trinidad. Siya usa ka pagkadiyos, usa ka Dios mana, ay natangkugo ana. Siya sa Dios. Tanawa, siya ang pulong sa Dios. Nya impatyo nimo ang pulong. Nga di man mamatay. Nya saba. Sugod sa iyang pagkatao, si Kristo naghupot sa duha ka kinaiya. Siya matuod nga Dios ug matuod uwang pagka-Dios nagagikan sa amahan sukad sa walay sinugdan ug ang iyang isig pagkatao nagikan ni Santa Maria. Di man na litra por litra nga si Kristo ang Dios na tao ni Maria oy. Gi-explicar na sa Our Catholic Faith Manual Catechism sa page 17. Ang iyang pagkatao mo na taong Maria. Kagayang pagka-Diyos na tao ni Maria, murag sukwahi na oy. Dili na mao nga panudlo kay ang Diyos una mang Maria. Oh, sa daghan mga bersikulo San Juan 8:58
Ngayon nganong nagpakadiyos ka man, nga tao karaman. Punit sa bato kay batuon si Kristo. Yes Kristo wa pang ni sa Abraham akong mauna. Akong tiwason tong giingon dito nga si Jesus exist. Yang kon siyang exist. Diya sa San Juan 17:5. Meos Kristo, himaya ako mahan sa himaya nga gihuptan nimo sa wa pa buhata ang kalibutan. So naa sa siya sa wa pa ang kalibutan mao nang God exist. Unya og imong patyo ang exist. Wa man ni kamatayon siguro. Ikaw padre, tuon man ka seminaryo mabulo. Unya gawas ba na? Naa po sa pinadayag. Atong basahon ning pinadayag 21 versikulo 6 nga nag-ingon. Og miingon siya ug ang Omega. Ingon siya na. Og miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan, ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Siya kuno ang Alpha ug Omega. Unya naa sa 20 sa lain pong pinadayag ang gihapon gawa sa tong Hebrehanon 1:8 nga miingon jud ang Ginoo nga kining dinhi sa kini Gus Padre Darwin wa pud mo basa ang Bible. Basa sa Bible re kay mahibalo ka. Nag-ingon dinhi nga ako si Jesus nagsugo sa akong anghel pagpadayag niining mga butanga ngadto sa mga iglesia kung simbahan sa kaliwat ako ni David. Balik ta sa 13. Balik ta sa 13. Iingon des 13, ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Nga imo ng patyon nga way sinugdan. Ang iyang namatay dito, ang gibayad niya, ang dugo ni Kristo, sa iyang pagkatao, mo to'y gibayad na to, mo to'y gilukat, kay nga naman sa Old Testament, gibayad man to, Padre, sa mga hayop ang ilang pagsaulog, pinagi ni Kristo, si Kristo ang gibayad na to, ang iyang dugo ug lawas. Sa iyang kamatayon, wa mamatay ang pagka-Dios. Kaya ang Dios mamatay, saan pa may mubanhaw na to, ug wa ang namatay ang Dios? Di ba, Padre? Basa sa Bible, oy. Nya gawas ba na? Ato sa basahon ng Hebrehanon. Kaya mingon magka nga, kaming taga Cebu, mga irehis me. Irehis na mo ang among, ang simbahang katoliko mo na. Asa may dokumento ni mong gibarugan, kanara imong katikisim o Ramon. Kita mundok nga katikisim mo, Ramon na. Nya mo ingon naman ni Ramon nga, gipirmahan sa ni Subispo. Anang pirma obispo nagduka man, natuuban. Kay gibasa pa na, di mo pirma na. Tanawa ko si Bishop tuwa na maros laing Diocese na Masibo. Wa mo pirma na. Kay ingos Bishop nga mo pirma ko niya na kung naato so Fernandez. Wa mo pirma kay heretical man ang panudua. Musa may heretical? Sayop. Pag-imbento magkangapat yun mong Diyos nga di man na maimbento ni mong pagpatay sa Diyos. Dako ba kagtulubago na nas Ginoo.
May mong patyo na Ginoo unsa man na kadaghan ang ingana na nato. Napay blasphemy, uban pa. So, mo na. Ato ring basahon ning Hebrewanon. Unsa ni Kristo di ay? Ako, basta ko wama ko'y ilhe ni mga tao diri. So, ay gula sa tamo. Kwan, ingon nga, ako, buninyaga, naan mo ko'y nubinahan. Ikaw, padre, nana kayo nubinahan? Ako, nana ko'y nubinahan, padre. Neto bag sa ulog sa 500 years, nana ko'y nubinahan. Pare, ikaw kayo nubinahan? Ako, nana ko'y nubinahan. I-issue na sa atong Santo Papa. O kunya, sa atong obispo. Nana ko'y nubinahan? O, ako, ang Alpha Omega mo na sa pinadayag. Napa na pinadayag lain. Ato sa basahon ng lain pinadayag. Duha na to akong nabasa, pero natay itong basahon sa kay namahing comment nga ako ang Alpha, igagaw na ko ba? Praise the Lord. Na rin tanaw. Abi puga kura. Dinis pinadayag uno. Ato yung basahon kay base mo ingon lang po sila kapitulo ba bersikulo laway. Bersikulo 8. Ito basahon tong Hebrewanon. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoo, Dios nga labing gamhanan. Patyo ni sayop gina padre mong giuyunan hinguyon man kanang binuang ni Ramon. Kay Ramon di man may minaw nako. Ako man iyang gahangan lagi rehis. Nagparty may Dios sa Jose di inyo kalimutan na. Gawhawan ko niyang Ramon kay nasayop o gawhawan ko niyang Brad Adam. Nya pagagawaw ni Brad Adam yun nga ayaw ko kumpiyansa imong gisulti kay basig may rehis ka. Kaya nga akong nasipyat ko sa kung pagsulti ba nga matao siya sa Ehipto. Nya ang akong uneng una-una sa Jerusalem. Aw na tao siya ba sa Bethlehem ba? Nya nga akong paglitok sayop ba? Nya hagaw-haw Ramon ni Adam nga sayop man Brad John. Siya rin natang kugo ning iyang pagtulunan. Naunay ra siya. Bere ba Brad Ramon? Dito sa Nusita nagparty ta Disyembre to. Wa kalimutan na. Ingon ka na ko nga. Iris na Brad John. Nya karon ikaw ra unay ng libro. Ayo gamit ta imong kwarta Brad Ramon pagsuho sa mga pare. Wa mami kasuhol pare. Mo na nga kimi di milabanan. Kay wa mami suhol. Oh, ordinaryo man iko'y pinuyanan, ikaw gwapo magagmansyon. Ayahay magkagpangita. Tanang building imo man pirmahan di. Kakwarta ka. Kami yung taong wa eskwela. Wala. Wa masagay katabang nga ni namo diri. Nga dagha man ta kagkwarta, tabang pa ta kanamo. Mulambo na nga mong kalihukan din Ako malikon tong pinadayag 1:8. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ang Dios karon kaniadto og sa muanhi. Ang muanhi. So may pagkaniya og namatay ang Dios. Ngayong butong uban nga patay-patay naman to Brad. Sa man patay-patay na nga man doktrina simbahang patay-patay. Kauban nas bakya-bakya. Na sinultihan po ni kuha po ni katunan ni Pader Itiano nga na ilapa-lapa, na ibuko-buko, na ikasing-kasing, na lagi dubli-dubli. Nya di na tinuod. Ako rin nagkatunan Pader Darwin. Sige lang, at tumasahon ng Hebrewanon Kapitulo 1:8. Apan bahin sa iyang anak, mingon ang Dios. Ha? Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kangturan. Kung ang guban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Nababoy hari mamatay niya. Sino mamanhaw? Ang nagbanhaw ni Jesus, Padre Darwin, mao ang iyang pagka-Dios. At San Juan, ang iyang pagka-Dios, mao yung nagbanhaw niya. Iya man ang isupak ang Timoteo. Daghan man na siya og mga followers daw kuno.
Oh. Iya manggi banhaw ato sa unahon igbasa ni San Juan 58. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani matao si Abraham. Ako mauna. Imong patyo ng mauna. Ang iyang namatay, ang iyang pagkatao kay suluban siya sa tao. Mo na nga di na hisgot mo idiomatum. Unsa man na diha nga gipanglitok ninyo. Hisguti sa nang Biblia. Nga naman og why doktrina nga mula pa sa Biblia. Kanang gaday namatay nga was Biblia literal, giangkon man na sa inyo ang katikisim. Pahina 4. Binisaya man nga diha sa Biblia way mabasa nga ang Dios literal. Unya ikaw maghimo kag doktrina nga ang Dios namatay, overpower ka sa Bible. Kanang doktrina irihis na. Di na madawat. Atong basahon ning si Kristo excess. Oh, gusto mo musikat? Musikat sa taan eh. Oh, Tito 1, versikulo 13 man na. Kaya naghanang nagisgot ani. Dinhi sa San Juan 10, 18. Basi kaingon niya mo nga naghisgot-hisgot lang sa ta. So dinhi sa San Juan 10, 18, walay mahimo, walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbuhi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Kanang punga na ug imo nang tarong og basa. Ang nagbanhaw ni Kristo ang Dios, nya patyo ni mo literal ang Dios. Kinsa pa may mo banhaw ni Kristo? Ingo man to sa Attorney Bacalso. Kana bitaw anas katubaan ba? Nga maginom-inom og bahal. Unya, moingon nga ang Dios namatay mayon tong manindahay. Dito ba ginom-inom sa bahal ba? Mingon to nga, Padre, bisig unsa Padre, di yung matay ang Diyos. Nga naman, bisig wa eskwela eh. Ang tao, ang iyang kalag, nagtugan nga ang Diyos way kamatayon. Unsa pagbanhaw ni Kristo namatay ay ang pagkatutali. Kay matod nila, ingaab ang Diyos og namatay. Mamanay ng basahon sa San Juan 19:30. Unsa ba nga ab sa Dios nga espiritu man? Wa may baba ang Dios. Ang hinsulti ito, ang tao nga mao si Jesucristo, mao mingaab sa pagkamatay, dili ang iyang pagka-Dios. Kay kauban man siya. Balik man tanan nang gihisgutan de sa 1 Pedro 3:18-19. Nga pagkamatay ni Kristo, ang iyang espiritu miadto sa binilanggo. Da ba mandaghana rong iresip de? Nya ingos Attorney Bacalso nga kanang nanudlo o dad literal dili na sip de. Kamo Padre dili mo sip de. Kay supak mo Constitution bylaws. Basaha ang Constitution bylaws. Ang usa ka sip de nga nanudlo siya supak ni ana. Labi na nang died na matay literally. In supakto tang kanas pagkasip de. Kamong tanang safety nga irehes. Dili na mo safety. Nanas Constitution bylaws. Usakos nag-revise ni tabang ni Ramon sa pagmembro na ko sa BOJ. Wa po malandong ni Ramon oy. Ako minuyang gihingan lagi rehes. Nganong kun sok? Wa mo mulaban ni sok. Sa pabanudlong sok. Wa siguro ni magduka seminaryo Bradsok oy. Kay mingom nang uban nga natugros Bradsok seminaryo wala oy. Bradsok rong birthday man niya natong Domingo kagahapon. Ika 84 namang birthday ni Bradsok kahapon. Pangutok wa gyud hapon hubsi. Nganuan puno sa Espiritu Santo ang utok ni Bradsok. Kanis Father Darwin sisiw piso pa na.
niya iyang atakihon si Bradshaw, ayaw lang personal, padre. Ayaw paghingaan, obispong gamay. Kuha na magisterium mga gamay, Santo Papang gamay, ayaw lang ana. Pagsulti lang tinarong, pare man ka. O, daghama mong laban ni mga sipding, mga irehes. Nanas tong konstitusyon bylaws. Ang sipding nga nanudlo og sayop, labi ng gadayad, literal. Di na sipding, mihunong na siya. Konstitusyon bylaws na. Usakos nag-revise na sa akong membro pas BOJ. I-approval ko ni ana. Umuhibaw ana. Basi ko mo kailan na to, ila-ila ta. Nining social media. Mayon mo nga, patuo si BCP. Tibo ba si BCP na hibaw na? Ang mga obispo mangwa maka kuha niya na mo na hibaw. Pero naibaw ang obispo na may dagang obispo rin Cebu. Kailangan na nato. Kung naminaw na nato. Muingon yung mga obispo nga kanang dahil literal imbento mo na may mga kuan din honorary advisor mga general priest dili ko manghingaan sa mga ngan nila. Ato man ang gipangutana. Niyon siya di gina mamatay ang Dios literal. Pamaris pader kailan ako ang iyang nailhan si Brad Widerman. Ipin. Mao ni nga ilhan ni ilado kita ni ron. Wa ako'y personal ni Padring Kalagot. Pero ug ako pa'y obispo ni Mustag Bilaran ipasuspenso ta ka. Labi na dinhi sa Cebu ipabaan ako ng imong misa dire. Di na ka pamisa og Cebu. Angay kang di na ka pamisa og Cebu. Kay nanudlo ka ang Dios nimo namatay. Nya imo nang tuuhan nga ang Dios namatay pare. Tanawa tong naipare nagbugal-bugal misa nga matso. Namatay oy gabaan. Ang nagpasiog na ning God died. Namatay ba ya? Basig biligro na. Oh. Di na biligro na. Imbento nas pare. Oh nay. Ni comment lagi Brady Wide. Imbento na ni Ramon. Niya gipirmahan sa mga pare kaya nakakwarta silang Ramon. Ingo man Ramon nga wa sa batugoy gibasa na. Oh, ako mo nang kuha siya dito. Dahil sa programa ba, ako ito bagya, naminaw dito. Ingon Ramon nga, ano mulaban ko kung sok. Pama ka mulaban ni sok? Nga man, sukad sa 1986, hatod karon wa ko mubiya, sok. Ngayon nga man, ang iyang panudlo, tinuod na simbahan, usay nakabalik na kus pagkatoliko, si Sok Fernandez o si Atty. Bacalso. Tanawa sa Atty. Bacalso, na YouTube! Tanawa padre, git gano, Darwin. Ang YouTube ni Atty. Bacalso, nag-ingon siya nga ang God cannot lie. Bisag guro sa katubaan ug das mga merkado, ang mga taong wa ka eskwela moingon yun ang Dios way kamatayon. Kay Dios God. Ang namatay lagi ni Kristo padre, Darwin, ang iyang pagkatao. Kay nagsulo ba siya pagkatao, pero iyang pagka-Dios wa mamatay. Sama na ako, ug lansa ko sa krus mamatay ko. Pero ang akong kalag padre di mamatay. Ang tinublan bagas kalag gamo ang Dios nga si Kristo. Imong patyon. Imo mang sabungon ang mga sipdi padre. Ayaw mi sabungan ang mga sipdi. Pare ka. Ipasuspenso ka na ako sa obispo ni Ubitoy. Kaya nanudlo kag sayop. Wa ba ni pipirma sa Ubitoy anang gadayad literal. Irihis na. O matod ba ni Efren sa iyang comment. Imbento na. Rana sa mga pare. Naapil na sa mga pare ron. Ay ninunot man. Sila ni Ramon. Mo lagi na. Giingon ni usa sa mga monsignor din nga wa may makahimo niya na nga. Aw na i-comment sa akong igagaw masiguro ni. I-comment siya nga ang Dios buhi, nya imong patyon. Yun sa matawanan mo paguto ka. Lagmi sa imong utok padre. Basi wa ka hibaw. Wa kong laban bladso, king laban ko sa among safe de Cebu. Ngayon gihinganan nimo mga rehis. Ha may rehis na to padre. Ang Diyos na mo nga buhis kanunay, wiwali mo ng Efren kada adlaw. O ang imong Diyos namatay, angay na kang di ka pamisahon, kaya ang imong mismong pagmisa, ang imong Diyos namatay, dili buhi ang Diyos. Na San Juan. Wabo kay basa-basag Bible padre oy. Basa dia San Juan 6:57. Ako ni basahon ron kaya rong magtuo ning paria.
Pare ka manudlo ka na mos tinarong ayaw pag binastos. Ayaw atakiyas badso personally. Nga obispong gamay. Sa tupapang gamay, magisterium nga gamay, ayaw ba ang ana padre? Ako na yung basahon San Juan 6:57. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako og tungod kaniya buhi usab ako sa samang paagi ang pagkaon ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Nga diha manas misa patuo kas misa sa Eucharistia nya ingon puga nga ang Ginoo namatay. Ayaw na dre oy. Musantop mangira kay ikaw pare maga sa pagmisa nimo musantop gyud si mong pangutok nga kining pariya o kining Ginoo nga akong pan nga gunitan namatay gini. Sala ba yan padre? Nya pare ka kumpisal sa nimong ingong maga pangumpisal mo kanang mga membros gadaid mayong pangumpisal mo. Ikaw padre angay mo kumpisal murag wa kay kukumpisal sa mong obispo dako kag sa pamalandong sad. Ako day ka ko yung kumpisal ron simba ko kalawat ko dito sa Mabulo kaya ron akong panubag strictis matod pang Ramon kita mundok strictis ba ari ko sa katapusan akong statement ka marag taas-taasan nga akong video da na to ning buhat 3:15 ako ordinaryo na magutawa wala ko ili resibo di man ko magpasinggarbo ana pero tungod sa imong atake ni Bradshaw ko ako gagawanta og namalandong yuko nga ako binunyagan man angay di kong mutubag ko sa imong isyo kanamo resibo kay mato di mo mga irehisme ingon siya din sa buhat sa ni buhat 3:15 man tali ni ato lang basahon o gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi apan gibanhaw siya sa Dios ug kami mga saksi nini ang Dios nagbanhaw niya tanawa ha ang Dios nagbanhaw so gibanhaw siya sa Dios mismo ang Dios nagkupot sa kamatayon ni Kristo uban sa iyang lawas nga gilubong ang Dios nagkupot ni Kristo ug mo'y nagbanhaw niya na gisuwat ni sa San Lucas may nagbuhat ning sa apostoles buhat sa mga apostoles kapitulo 3 bersikulo 15 ug nya ato ning dasunan kinsa man ang gusto magpatay sa Dios di ba ang yawa nya exorcism ka nya ang Dios imong patyon di ba mao mo na ang trabaho sa yawa giwaan hinuon ka mauna ang tinguhan niya mamat so ang nagong yawa so muna akong gikaingon kung yawa ang nagtinguha sa pagpatay ni Kristo ang doktrina nga kining CBCP gitawag nila CBCP Catechism Approval gahilas-hilas mo lang mo why doktrina dinhis lokal magsugod sa Cebu o labi na sa Pilipinas kung dili sa Vatikano ang doktrina mahibawan mo sa Vatican kanang yung pagpanudlo nga irehis kamong tanan di na mo pagkumpisalos Pilipinas adto na mo pagkumpisala dito sa Vatikano agwantahan ninyo kanang silot ninyo dinhes kalibutan sa may sunod tumasahon kay pang-ending naman nga tuwa ang Espiritu Santo mamatay o kapila na kung patyo nimo ang Diyos kay one God Trinity man kung patyo nimo fundamentals of Catholic dogma ihatagan ko ni Brad Datoy salamat Brad Datoy dipidi na malubay pa bukos kawayan niya na mga kaigsunan salamat yun ako mga igsuon nga suporta niya akong live basa padel ba ato na ning hugpungon nya sa may gisulti niya sa Galacia padre bisan pag-anghel ka gikan sa langit nanulti kag sukwahis pagtulunan sa mga Katoliko ipasalikway ka padre wa ka kabasa na ato masahon na sa Galacia 1 sugod ta 6 ngadto sa 8 kay aron ni padre kay ganahan man siya gyud sa social media nga matake niya wa man siya kailan ako amin ra ba ko niya kakita niya iwilik naman niya akong gamot kay di siya pa amin hilas-hilas malagang pariya ka
Wa ko nimo mag-atake personal padre. Pero sa akong sagmuyo sa imong gibuhat namo Cebu. Labi na sa among maestro nga si Sok Fernandez. Wa mas Bradsok, wa ko mananghid Bradsok kani musulti ko kay ingim siya nga ayalag apel anak. Ingon din Galacia 1 nya 6 ngadtos 8. Basaha padre. Nahibulong ako nga kalit lamang mibiya kamo kaniya. Kinsa may kaniya? Si Kristo. Nga gitawag kaninyo pinagi sa grasya ni Kristo. Biyaan niyo si Kristo na padre namatay siya literal. Og modawat kamo sa laing maayong balita. Laing balita na imo padre. Ngano nga man ay pagtulungan. Ngano man kanang Trinto nga imong gibasa padre. Na itubaga na, oy, ay lagungot niya ng gibasa ni Ramon. Basa sa laing pagtulunan, diya sa Trinto. Kaya aron kang makabasa, hibaw ka. Gawasan ng fundamental, di katolik lugma, imo man ang gisungag. Nya, napagi pagtulunan sa Credo. Credo 41. Nag-iyon ng Credo, God cannot die. Mo na nga itong tinaas nga Credos mga apostolis, imo magisungag mga apostolis. Nya, apostolis ni kapadre. Tarong agbasa kay nanas Credo, gisungag nimo ang Credo sa mga apostol. Page 41 sa Credo. Kanang tinaas ba nga Credo kay minubo ra man ning ato ang pirme. Oh, mao na. So atong basahon. Nag-ingon din kay sa size pa mato akong gibasa. Anita 7. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok-samok o nagsamok kaninyo kanang imong pagtulunan padre naga-destroy na safety kuyog ni Ramon og sa mapila ka pangapari nga miuyon ana. Ako kumago kinang luxury car kaya ron di ko mubali latag paglaban tungod kay napalitan tag bagong sakiran dili na mao. Padayon ta. May tao nga mga nagsamok sa mayong balita ni Kristo. Apan bisan kami o mga anghel nga gikan sa langit nga nagwali kaninyo og mayong balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. Kamo mga nasyonal tinunglo mo sa Ginoo, tinunglo mo si Bisipe. Kamo pa mayingon nga wa may authority si Bisipe. Si kinsa man mo? Bawas lang nga kuha ba? Kaya raw ang CBCP batandog ilang garbo, makakita ani nga kining pagtulunan na sayop ginin doktrina nga CBCP Catechism, God died literal. Kay why Diyos nga mamatay litra por litra. Kay ang Diyos bisan sa katubaan, dili mamatay. Okay na? Ato ning dasunan sa laing mga suwat. Anita San Pablo mag sanuan. Ato namang gitudlo. Katong San Juan 4:24 nga ang Dios Espiritu. Patyo ni mong Espiritu, pag ilansang ni mong Espiritu nga di mo na malansang. Kana liging pong eksis, gigamit ba yan ng Kristong eksis? Balik ko na ko, San Juan 17:5. Miingon si Kristo, himaya ako mahan sa himaya nga imong gihuptan sa wapa buhatang kalibutan. Diha das Kristo wapa buhatang kalibutan eksis, nya yung patyo nga way gitungtungan. Ang iyang pagkatao ra ang akong mga kauban itong sipde dinhi sa Dumaguete ug labi na diha sa San Carlos nga naminaw man sila ng atong YouTube mubasa na supak sila ng gaada literal apan di lang sila kahimo pagtubag niya na ako tubag ko kay binunyagan man ko ako ning katungod ug ngano man gikinahanglan ako na ang pagkatao ni Kristo mo namatay pero iyang pagkadios di gid mamatay. Nga naman, maugoy nagbanaw niya. Ato naman tanggip ang basa. Ato na yung basahong lain. Nga, mga suwat ni San Pablo. Kaya mo na itong ending, kay basig makaingon sa nga, basag Bible, Brad John. Basa kong Bible, eh. Kanang namatay si Kristo, wala naman ay question. Ang question ni unsay panudlo sa simbahan. Wala ay question. Salamat ta, Brad. Ipren sa imong suporta.
sa akong mga parente. Mga tao lagi ito si Jesus ni Maria, ang iyang pagkatao. Pero iyang pagka-Diyos, wa ang taon magunang Maria, wa ang taon mawahi. Nga naman, ang Diyos ko nagbanhaw ni Maria, niya mo po yung nagluwas niya. Ang iyang anak, si Jesus, maway diha kang Maria. So, ano bitaw? Wa man tay personal na. Total, wa man ni kaila ang parian ako. Ano yung Father Darwin, wa kaila. Kaya mo amin na siya nako, lingiw-lingiw mo na. Nya ang nanubag niya, kanira man na kaila, ako mutubag lang sa ko. Tungod kay wa ko kagwanta siyang isyo. Tama, Padre. Kolosas 3, versikulo 9. Kay ang tibuok nga pagka-Dios, anak kang Hesukristo, sa iyang tawhanon. Wa magabasa ni Kolosas 3:9, Padre. Balasahan ng Kolosas 3:9. Usbon ako pagbasa, Padre. Kay ang tibuok nga pagka-Dios, anak kang Kristo, ug sa iyang tawhanon. Ang pagkatao mo'y namatay. Nya iapil ni mong Diyos di mo na mamatay. Kaya iapil ni mong kamatay ang Diyos. Kinsa mo may mubanhaw ni Kristo kung mamatay ang Diyos. Gamit mamumuma, doktrina halag, pataka na mamupangutlo niya ng mga libro din ha. Ayaw mo pataka, oy. Nya, iinan magos taga sana, taga Ormoc. Nga, unsa ko noy akong basihanan nga o akong otorite nga mubase ko na ng fundamentals Katolik dogma. Ako ba kuno mohubad? Explanation man as Katolik dogma nga usa kada kong sayop kung mayong ka nga ang Dios namatay literal. Naman lagi dadam ng Brad Ipre ng Katolik dogma oy. Nya isyuhon pata nga irihis. Kamu irihis mismo kay ang Dios inyong patyon. Lain pa. Natong basahon. Kay arong tapos na itong yaw-yaw. Kani nga ako yaw-yaw raman eh. Wa may mutuo kay may nakailan ako. Kaya ron tayo sabtan sa mga obispo, labi na si Bisipe, nga kuno hing approval mo niya na nga panudlo sa ni Ramon nga died literal nga gipanguluhag mga pare. Araw masuspenso ni mga paria nga naghimog statement o naghimog doktrina nga dinhis Pilipinas nga ang doktrina magsugod mas Vatikano. Wag yung sa man yung pangunan na iparibok mo, ipasuspenso mo tanang pare nga nanudlog sayop kay sayop gid mo. Bisag kung saon pa. Ang Diyos inyong patyon, ang Ginoo mulaban ako oy. Mulaban ako, ila pa kung hadlok-hadlok kung di ayaw kung hadlok-hadlok ka oy. Biya man ikos pagka-MPE kay di na ko gusto gubot. Nya niya na ko safe din yung pong gubton. Ayan lang tana. Bro, 1 Timoteo 6:16. Ano to ni closing o ending? Kung sa may gingon diha, siya lamang awalay kamatayon og nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy makita og magakita kaniya. Og walay gayoy magakita kaniya ipa hinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Mahig ana pahimangnuhi ang mga sama ni dito ang desire sana ipadayag sa Diyos sa tukmang panahon. Siya ang Diyos nga dalaygon, ang bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga Ginoo. Patyo nimo ang Ginoo sa mga Ginoo. Hindi mo na mamatay. Salamat ni Gina Purka
Salbano. Salamat sa imong suporta. Nining atong pagtudlo. Nining mga sayop. Akong gingnan di man ko magtutudlo. Labi na gyud kung wa ko'y katunan. Pero sultihan talaga padre. Ang CFD nagsugod ra gyud sa segundo grado. Ang CFD padre nagsugod lang segundo grado dinhi sa Cebu. Si Bradshaw kahibawa na. Ganit puspos pa mo nga nag-greet ang Batikano sa CFD Cebu kay nagsaulog sa 60 ka tuig CFD. Gailas-hilas lang mo. Dapat muadto mo sa mga leader-elder ninyo aron mo maka hibaw. Puspos panlas lungsuranon. Greeting, Batikan greeting nga nagsaulog ang CFD sa Pilipinas. Why CFD Cebu, may CFD sa Pilipinas, oy. Ug why Bradshaw Fernandez, di mo lambo ang CFD pag padayon. Pila ka termino ni Bradshaw? Napu katuig. Yan termino CFD. Nya dili ang sa pag panghambog sad. 1986 ko, membro ko CFD. Ang akong ID, nadawat 1988. Number dito, 2398 masiguro to, o 296. Ang una na kong ID. Kamong nasyonal, pag inahinay mo, kay kamo may irihis. Sunod, itong tapusang basa. Agunan lang ninyo, oy, nga sayop mo, kayong panudlo, ayaw mo pagkaroon ni ingnon. Nga naman, kini nagsulti ninyo, waman ko'y, waman ko mailhi, gani. Waman ko ilhi sa akong pamilya. Pero mo lagi. Dapat, makakaton sila sa kamatuuran, sister. Ato ning basahong uno Timoteo nga gisgutan din Uno Timoteo 1:17. Ang hari nga walay katapusan, walay kamatayon, ug dili makita ang bugtong Dios. Kinaiya ug dungog ug himaya hangtod sa kangturan. Amen. So mo na akong ending.